Salamat kayo sa iyo. Salamat, ma'am. Salamat sa iyong pag-anay. Ako kayo nagtabang kay baby. Kasi kami na ko kasi ako dun yung isip para kay baby kay magkaon sa naramdaman din ako. Sabi na nang wala pa may kabalik pa-check up sa iya. Kaya wala lagi may creepy. Pero buwan kasi kaya sunod si Manang. Amon pa nagkamutan. Oo, sir. Madun na akong bikon kay net magod siya. Ingon tong doctor net siya o monitor na po siyang heart. So, nalapot sa level na bumalik naman siya sa ICU. Kaya manong process ay ganang motion operation dito sa Siya day si Bibi James Luca Arances. Isa nakatuwig ang paydaron pero lahi siya sa ubang bata tungod sa iyang kondisyon sa lawas nga ginatawag kini og congenital heart disease ang iyang sakit. Mao ni nga atong tagaan og pagtagad karon atong adtuon ug atong lantawon ug unsa pwedeng matabang nato kay Bibi James Luca Arances. Sumo to mga idol no. So ay pagduha-duha ni biyahe denta padulong sa lugar kung asa si Bibi James Arances. A que suene el celular, yo lo levanto a la hora que sea. Sa pagpaingon pa lang namo mga idol, grabe na katsada sa view ang among magyan. Preskong hangin, ug naa kay problema, makawala jud kini og problema. Pero ug wala, wala aragod. Padayon rata sa atong padulngan. Ready para hacer la tarea, yeah. Sé que prefieres no hablar y solo sentir la conexión. Sa wala madugay mga idol, naabot gyud ta sa atong padulngan ug enjoy kayo ang biyahe paingon diri. Gusto ang biyahe? Gusto ang biyahe na to? Ayos, enjoy kayo. Palag na yun. Basta enjoy ba? Oo. Sumo to mga idol no, wala na may naglangay. Nagbaklay na may paingon sa balay ni Bibi James. Amo na lang gibili ng motor kay wala may maparkingan dool sa ilang balay. Ay, dahil yung makatag na lang sa barangay na ito. Ugun sa ka-enjoy ang among pagpaingon diri. Opposite ang nahitabo pag abot namo. Nakita nako si Bibi James na luoy kayo ang kahimtang. Murag gikumot ang akong kasing-kasing nga galantaw. Manghinaot unta ko nga daghan pa ang mutabang ka Bibi James. Kay luoy kayo ang iyang kahimtang ug makita nimo siya sa personal. Bisan pa sa ilang kalisod sa ilang kahimtang, giandaman gihapon ta og snack sama sa saging ug ginamos. Kay nabusog naman ta sa saging ug ginamos, wala na ko maglangay. Ako na silang gi-interview ug unsa kalisod ang ilang kinabuhi. Kay naaman tay ipaabot nga gamay nga tabang nga gikan sa atong mga suod nga amigo. Ay, ma'am, ang buntag ang sa ako dai siya. Lagay yun na nakaruwi, ho? Na mutana lang ba abot sa mga lagi. Ikaw mo siya trabaho. Well, naroon itong diri sa Yan, nabasaging din eh. Kanang nagparang may baligya rin kita niya. Mga lakad nga na. Oo, okay. Katong before na nagtrabaho na siya, kasi siya absent. Kasi kanya absent, i-question siya sa iyang supervisor. Nga rin siya. Ang absent na po, i-question. Nasa balik dito. Hospital, o pa-check up, or katong na ICU siya. Well, walang gitagan siya suspension. Then, nag-decide na lang siya na lang siya. Mag-design na lang siya voluntary. Then, nag-decide din siya na basta mag-negosyo na lang ka. Ano, ang ganyan siya. Pero din ikon sa tambal. Hindi ang tambal, magagad din siya. Ipalit ka buta. So, kini ma'am na siya ay ginang sa tambal. 5. 5. Sa Maytan, 1 week, pila yung magasto na yun. Tapi lang isa na. Sa Pagpan, pinakamahal sa isa, 150. 150. Then, ang pagpilya din kaya 1,000 ka pin. So, karon ma'am, ganun yung pag nabuhi karon sa matagad-dawad daw. Kumusta man? Sa mo o sa wala? Not tayo naman. This is good, sir.
nagpasalamat ko din sa iyang mama na nag-support ka kung sabot siya sa aming sitwasyon. Nang so, pag na makaya-kaya na namo ang pangsudan, makatag din. May time na wala, so mapupus with amo ang baligyan mo na lang. Baligyan mo na lang. Dalong na lang. Oo. Kaysa among mapalit niya. Mahal kayo palito ng dyan. Kini si Bibi, ma'am, na inyo nabantaya paggawas na o mga pila ka na? Kuan, 3 months na mo siya na-discover yung sakit. Kuan, tingala mo yun ito, na wala siyang dako ba? Nilay yung pag dako kay, siya nang, di ba pag 3 months is daog ng ulo. Kaya pagka na ito, wala din niya, wala din siya daog. Ayun, timbang, maintain na din siya o 5 kilos. Ang origin, Oh, then dapat in timbang is mapit siya 6 or 7 na hantod na kuan din may nag 3 months din mo din to yung anang midwife na need siya o check up kay na-answer siya nakita na may problem. May problem sa iyong health. Muna to patungan niya bunyag yata ko siya check up din mo na mo sa provincial pero ang amo lang is mura gusto na mo makabalo ba unsa yung condition na so mo nang private sa amin so na mo rin to ngayon lang doktor na di siya o doktor na heart kay wala sila yung doktor ato sa Pulumiti sa heart Abo na ibatin sa private na sa hospital. una na mong gidulan ang Pulumiti sa Pipia Sa CMC o pag wala sa Diyan man sa Taguluan. Taguluan. Okay. Wala man sila doktor sa heart. So, honest doktor na. Kung gusto mo makalas, pwede lang dito sa provincial. Muna na nga, tumidito din na nga. Mag sila order lang ito daw para sa heart kung sa condition sa iyang heart, kung pila ba kabangag, sa kadako sa iyang bangag. Hindi siya nga sakit lang. Kung sakit, kung na nila ginatawag na sakit. CHD na siya o congenital heart disease. Then, kung iyang bangag, sa 1 to 10 na bangag, sa iyang heart is, ang bangag niya is mga 6. So, dako na siya, then enlarged pa dyan. Munang, katong 3 months pa siya, dito na may sa doktor na kasi miracle na daw ko na mabot siya kung munang tako kayo may pasalamat ko ipatungkol nito kaduwa din siya na ICU. Munang nana sa mununan ayun sa Lord. Dagan pamit lang. Bala magkaliso basta mauban lang mo siya. Hanggat kayo pag baby ito. Ilan na din yan? 1 year and 7 months. 1 year. Ba usual ang service mo kalakaw na Makadula-dula na siya. maka-istorya na nakala dito siya naman siya. Naandun po yung pagsalit sa Pinoy. Nadyan po yung pag-book na naandun po yung marathon na sa telephone na makagana na siya, makalakaw. Hindi na ito maulaan sa paglaw. Para pabigil. Salamat gyapon ta ma'am nga na-vlog ni Kim Ganda niyan. Akong team kina-invite ra ko diri. Salamat gyapon nga na-invite ko. Ikaw sir, sa trabaho mo sir. Kasi so karon ng mga panahon wala jud trabaho kana nagtrabaho sa company. Wala jud. Bago pa siya nag-resign sa inyo. So apiki yun mo sa inyong pangadlaw-adlaw nga pangnabuhian. Ang amo lang talagang baligyan. Ang hindi saligan ka na ingana ang mga Sa before pa may sir, dito may tagulwan, nagpuyo. Kasi ko datong sa bunso ng ICU ba. Kaduwa siya na ICU mo na nag-decide may diri na nasa amin kay bugnaw-bugnaw. Kasi sa tagulwan gabi ka alimuot. Nadaga na kayo, nagsubunso-sunod din yan. Pero mas jada manggod diri ang kanang kuan klima gud sa taguluan. Kay igang kay Alimuot kayo, diri makaya ni isa ka silingpan no sir. gusto mo gud diri. Init na
na lang sila pa. Sige lang kay di-share man ako ang kuha ni Kim Ganda Good na ato yung tarpaulin bitaw. I-share na ko niya na ini-comment sa ko ang amigo na ko. Kaya na ba? Nang gusto sila magpaabot ng tabang. Unang dapat interviewon tamo kay gusto man po nila nga makita ang dagan nila. Dili siya ingon nga dakog kantidad pero makatabang na silang balisod. Salamat kayo Oo. sir. Kay ang naghatag mo sa amigo na ko siya pero dili siya magpamensyon. Pero ako lang ipaabot sa inyo ako niya atong ihapon para ako lang po nila nga napaabot nila ako sa inyo ka masakto. Salamat kayo sir. Dili ni siya nga dakong kantidad pero makatabang na siya. Sige lang sir. Kapunapod na tayo. Kapunapod tayo baby. Noon mga sa isang semana magpila yung mahurutan na ang mga maintenance tambal. Sakay sa o gana na tambay sir. Ang muna na yung tambay din ang isa na asa rep ang butilya. Nani, magpagama gid kani, kuan na ibayad. So sa Mercury na dyan may makapalit. Salamat na lang ta kay naagi yung magandang loob nga natabang dito sa inyo kay ako ra ba itong di-share siya nga nag-post ni Kim Ganda daw nag-invite man mini ato nga naagi anang amigo ko na ko man PM siya nga ngani dapat bro yung Tagalog man dapat Bisaya anang interviewon daw ta mo diri kay anak ko uban na lang ko lang Kim Ganda kay sabay lang ko kay sila may invite na ako para interview dili siya yung nga dakong kantidad pero at least makatabang na sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kinis na. Kaya sir. At least makatabang na siya yung kalisod. Yes sir. Dagan ka salamat sir. Ako ramang gawin lagi para sila din. Siyempre sila kaya padala siya yung mapakita ko sa iyo. Salamat kayo sir. Salamat ma'am. Salamat sa iyong pag-anay. Hindi ko kayo nagtabay kay baby. Kami na ko kasi ako dyan yung isip para kay baby kaya magkaon sa naramdamin na kuot. Sabi na nang wala pa may kabalik pa-check up sa iya. Kaya wala lagi may treaty. Ang buwan kasi kaya sunod si Manag. Amon pa rin Magpa-check up kamutan. naman. Oo sir. Mado na akong bikon kay hindi magod siya. Ingon tong doktor din siya o monitor na po siyang heart. So nalapot siya sa level na bumalik na po siya sa ICU. Kaya kanang process ay kanang motion operation dito sa case. Ang camera isulod dito sa ayang hita. Tanawag iyang ba kung na-may improvements. Makikita niyo sa sunod. So nalapot niya na level na hawig ni sa Ginoo na maluwas dapon siya kaya ano mo na ang doktor na mga anesthesia daw na di makayo daw sa lawas sa bata. So na yung mga pagubol na wala siya na dilang taon mo na magawin kaya ito last niya first niya yung monitor service kod kay siya kaya udugay pito siya kamata nagrosary ko ito sa bago man ako grocery ako rin siya gikrusan na yun sa kamata na yun manang salig dudmit kayo sa Ginoo na naroon dyan po yung miracles kaya tagrada po siya mo siguro sa ko wala dyan kay may gabi sir na dito kay Lax well gatan ako matulog sila kanang tanghilak na tago ako lang makakapit ako lang nakabalo ako lang ako Lord magayon pa kami sakto ang sabi akong buhatan na matag na mga siya maayos sa bibig siguro ka mo ang instrumento pero gatin sa Ginoo sir. Salamat niya kung tani siya may nag-invite sa mga din mo. Gawin na na akong pan. Tila na kagawin. Mabilar ko kang lantaw sa iya. Gina-check na ko kung tira siya. May tulong.
Kaya, Pero ma'am, nadugong ko din ang pagkamot ko ba? oo, nag-anak ko na, meron po today na today Ginoo. Kasi gamot na ako doon. Mga taas na lang din akong BP. Pero galing stress na tayo ko sa mga sitwasyon. Hindi ko kayo pasalamat sa inyo. Kasi nanani mo dahil. Daday mga tao na anda mo. Ay, pagduduwa na tapang kay baby. Isa dyan namin eh. Yung kamot may na maluwas na po siya. At least nanging kamot mo nga mabuhay yan. Siya. Na, dapat may smooth side sa pamilya. Abang po sila, sabot po sila sa mga sitwasyon. At least laban dyan mo ba? Nangita mo buhay nga, makaita mo sa man. Wala din pasagdat ko lang si baby. Nagan kayo kung gano'n na na mag-ayos, mag-skindy, mag-alakad, mag-luto-luto. Ganan siya may ang ginan siya mong ginalain dito sa para sa yung kwarta tang tambal sa Pico. Pag-abot sa 15 days, palit na pud may kay dili man siya na mo ma-full bisa ka bulan na mo mapalit kay ako kayo pagdidad. Matigil-tigil lang na mo pinapalit sa tambal niya. Ngayon, At least karon maka-invite lang. siguro makakuha na dyan mo kaginawa na dyan to sir. Sige lang kayo. Naman din ang instrumento. Basta hindi, karon sa pag-vlog na to, nanapin mo pili, mga nga. Ako, dagyan. Kita mo malimot sa mga ginabuhay sa pagtabas sa kumbata. Ito, ma'am, sige Ako nga. din si Shams Alances. Dire nyo makita, tagaan ka mag-sticker. Ah, sige. Dire nyo makita ang aming video ko. Yaran din. Yaran man ako na. Naging salamat sa inyo. Salamat po kayo, ma'am. Sa kayong kabal. Salamat kayo, ma'am. Sir. Thank you. Nice. Ma'am, muna namin yan, mama. Sir. Salamat po, ma'am. Dahil niyo iba, saya kayo. Paano? Sumao na to mga idol, napaabot naman nato ang gamay nga tabang sa ilaha. Oras na para manguli na punta. Nakita nato sa ilang mga pahiyom na nalipay sila sa atong gamay nga tabang. Ug daghang salamat.